Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabutstong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigi po niyo boss nga nagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Straight to the point. Nagunas tumas gutanan karong adlaw mga higala. Cebu Governor Gwendolyn Garcia nagpakita na sa publiko gahapon ni sa 11 higayon human sa eleksyon og nitambong kini pagbuka sa R Cebu nga programa nga nagpromote sa mga produkto sa kalungsuran nga gipahigayon sa Robinson's Galleria. Straight to the point. Dito sab ang pipila ka mga mayor nga nitambong mahigala og si Governor-elect Glenn Soco. Ato ni tagag pagtagad mahigala medyo emosyonal og ang ilang environment dito in Daken medyo dili malalim, no? Kay kanagod mga higalang inana nga magtapok-tapok nya dunay usa nga lahi man gyud ang kalipay mga sukintig paminaw. So ato ni tagag pagtagad ron magpabilin nga gobernador hangtod sa Hunyo 30. Si Gobernador Gwendolyn Garcia base kana mahigala sa balaod until June 30. Pero kung napatuman pa itong iyang suspension, wala na, no? Preventive suspension, nakakuha og TRO karon. Temporary restraining order, mga sukid di paminaw. Kana, depende pa na mga higala o gila pa po na mga kigalaang i-question pa na. Naroon pa yung mga legal questions, pero para na ko, ayaw na lang. No? Okay na lang na. Kaya nagkakuha ga TRO, palingkuran lang kutob sa June 30. Kaya kinini ang mama sa ginas balaod under sa atop mga higalang konstitusyon. So pa na lang umakareport si Governor Gwendolyn mga higala sa Kapitolyo kay karong mga panahon na medyo laay gyud ang Kapitolyo mga kigalaan. So naay kutob sa June 30 nakakuha mahigalag TRO kay na lang ninyo kusyon-kusyonan ng TRO nga nakuha okay na lang na, no? Kay mao maghapon June 30 naman gyapon kutob. O sa sinultian pa to mahigala ato lang ng agi kataw-katawa mahigala ha. Matod pa nila tamjon sa manani ha, taman sa John. Ang gihatag ra ba nga TRO mga 60 days man to day, no? 60 days. Ay basta di na maglibog ang mga tao ha. Ating pasabot dis kahanginan nga kanang TRO. Kung presumably kung nakadaog pa siya nasay 60 days mahigala nga pwedeng dili manaog diha sa iyang posisyon, no? Pero pildi naman karon June 30 megala kanang TRO wala na mut ang academic na mga higala. Straight to the point. Ang kagahuman sa TRO dili na magsilbi mahigala sa kagahuman sa June 30. Mao na gina mga sukintig paminaw, ha? So ihatag na lang po na sa gobernador. Mas may bagani mo report sa mga higala may na lang madaginot ang pipila ka mga adlaw sa maglingkod siya sa trono diha sa Kapitolyo mga higala. Straight to the point. Onya kinini ang mao gini daghan kayong leksyon nga itong makuha ini, no? Kining nahitabo kang Gobernador Gwendolyn Garcia. Leksyon niya, mura gid sa mahigalag kini. Kuan gini day, humble down di siya kay kagahapon lahi na gid. Mura sa nag-ingon sa speech nga lahi na kayo og may gani kuno napay uban nga wa sa biyae sa iya karong pagka daw sama sa ilo ba day. No? Nang mapildi ka mga higalas usa ka kuan
lahi man ang daog ka daghamay mo biba. Kanang mapildi ka mura og di malalim. No, so mo kana mahigala si Gobernador Gwendolyn Garcia medyo laay to kagahapon tong iyang speech mga kagalaan. Ang aura mahigala dito sa Robinsons mahigala medyo doon nagay kalainan, no? So para niya, leksyon gani ni para niya, makapamalandong gyud sa mahigala unsa man iyang gibuhat sa mga Subuanon. Nganong inaani may iyang dangatan. Straight to the point. Unya kini ni ang kadto pong incoming governor, imo pong pamalandungan ang nahitabo ni Governor Gwendolyn Garcia. Ingon man ang vice governor-elect, vice governor-elect, all the way down to the board members. Inyo sa nang pamalandungan nga kinahanglan di gyud nga kining mandato nga gihatag sa mga tao, doon na kanay dakong kahulugan. Dili kana nga entitled ka or unsa. Usa kana ka responsibilidad nga gihatag nimo gitungtong sa imong abaga nga imo gyung i-deliver sad, ha? Paningkamot taman sa ginhawa nga ma-deliver kay mga tao kakita man. O naningkamot ka nga ma-deliver, bisan man tuod ugwa nimo ma-deliver 100% pero gipaningkamutan gyud nimo nga ma-deliver, tanaw mga tao ano. No? Dili pod ka na manghigalang misaad ka sa mga tao nya lahi man mahigalay prioridad. Mao to ni tabong Governor Gwendolyn Garcia nya prioridad ang suroy-suroy. Nabiyaan ang mga hospitals. Unya ang grabe mahigalang pangitag kini bang hasta mga terminals mahigala bayad mga kagalaan mga pobre bayad nang naa. Straight to the point. O kana nga moanhi bitaw sa mga istasyon na gikan dito sa kalungsuran na ingon ni makikita din sa atong istasyon atong gi-entertain. Uban ana na maylo pag pamili ti indekin. Mo na prangka-prangkang pagka-istorya. Dili ka relate ang uban ana. Pero maka ari sa Sugbo na maylo pamili ti unya pa bayro nimo guwiwi og pupo. Niglingkod unya ni Governor-elect Pamela Barriquatro unahon gina within 100 days day wa na implement na dayon pangitaag pamaagi day na nga wa na. Contrary to law kanang gihimo na ng terminal nga duna sila mga higalay kontra-kontrak nga kuno ay magpabayad dili man na pwede di man na mao sa balaod di na mahimong pulusot-lusutan tarong panahon na labi na mahigala nga bag-o namang administrasyon ha ayan ni pulusot-lusuting istorya binamayo harbang mudag istorya i-justify yun nga kay premium man mo ni mauna Jesus marusip premiums kagaral muna ko example nyo, Ayala nindot kay mga CR ng Ayala, why bayad? O gusto kag premium, napoy premium. Muna siya. Ato ka sa lounge, naay premium, bayad ka. So mo ni yung naay premium, ugwa magani mahigalay, option ang tao. Imong paadtoon sa SM, agoy ginoo ko. Pagkawa lagi mga, way, kining klasihan sa kwanday, kaya kakingon, way kaluoy, may dagdag istorya. Kami dres DYHP aramin si Bom pabilin ming watchdog. Magpabilin ming watchdog. No? Sa atong mga officials tanan. All the way diha. Among gikan sa governor all the way down to the board members kanang naay mga elected officials diha, Magtan-aw mi ninyo ha. Magtan-aw mi ninyo unsaon ninyo ning inyong termino, Akong i-report sa katawhan kay lanog man ning atong programa o kinsay ni tarong sa trabaho o kinsay wa. Pero kininindot pa sa inoon doon ay check and balance. Tanaw ninyo og dunay gusto si Pamela diha nga ipa-implementar nga tanaw ninyo murag dili kaayo kwansado kamo na sa council. Indot pa sa ninyo check and balance. Imo parehang kang guhin nga siya may mabuo tanan gobernador, ang vice gobernador iya tanan board members mo haleluya niya wa nagi makakwan. Nangayo ko og kopya sa budget sa Kapitolyo karon tuiga day wa ko hatagi. Asang transparency ana? Straight to the point. Asang transparency para makita na ito bahay mang budget dire. Asa man ang budget sa hospital, sa man budget kuan, wa tahatagi. Karon, mangayo ko budget sa giunsa ninyo budgeting ninyo para makasuggest me nga unaha kini hospital butangi dakong budget ni. Unsa man ni suri-suri nga nung mamay dako inoon. At least ang mga tao makasabot ba, makasuggest ba ta ba? Ang Cebu City day kwantay ka? Mas transparent pa sila kay tungod naman ko yung mga opposition sad. Baw ani mo pilay gi budget dire, pilay gi budget ana, no? So aron nga maklaro taning tanan. Ato ni tagag pagtagad may galan nalangan tan headlines pa lang gan.
Ang sa pikas bahin si Raymond Garcia mahigala naghimo nag-transition team. Ubita-bita ni si Raymond kay paspas kayo mahigala nga ni concede. Karon himo na sa transition team para hapsay ang ilang pag-turnover ngadto na sa bag-ong administrasyon ni Mayor-elect Nestor Archibal. Paspas is Raymond, no? Unya si Winston pod ni hatag na pong statement pero si Governor Gwen wala pa magigihapon hatag og statement day. Pero sige lang ha. Unya sa pikas bahin si Mayor-elect Nestor Archibal ni pasalig nga ilang ipatuman ang bag-ong serbisyo sa Cebu City Hall. Straight to the point. Unya sa ilang paglingkod ni Vice Mayor-elect Tomas Osmeña nga gitawag og Mayor of the Night. Ang nagpasabot nga waytol ganay ang serbisyo sa syudad, hasta sa kagabion. Straight to the point. Ini hinoon may gala sa Archibal nagpasalamat nako atong gitagaag higayon sa atong programa dire. Nabati siya manghigalas mga tao ingon sa Archibal day ang imong programa gipamati gyud sa binasa kwan ni Cebu City. Nagpasalamat ko, ano man nabati na to dire sa Archibal day sukad pagsugod wa mo dawat sa sweldo. Iyang gihatag mahigala gidonar niya sa mga scholars. Straight to the point. So mga tao makaingon mga tao no nga di amay wa mo dawat sweldo ari lang tambutar kay hindi uban nga mura maghihimong bakalitsira ning atong syudad. Lahat yung kakaingon ng mga tao no kamao na sa mo kwan Nestor. Kamao bisa pag nay kwarta di gyud magsilbi. Di na pwedeng duwa-duwaan nimo nga magabusar ka total daghang kag kwarta total ning election pamaliton na nimo na. Ang mga tao ron bida o dawat wag tuo oy. Mo dawat wag tuong tao inigahuman pa wa na. Basta mo na kani sa Archibal tan-aw ko transparent sa ni. Importante mo god nga kami sa media mahibaw mi. Ano maminaw sa mga media gamay. Wa man may interest. Kay aron nga maka doon na po may kumpas ba nga nasakto ba ning atong panerbisyo gwa ba? Straight to the point. Kay lisod man kayo mga kagalaan ang naa. Jesus. So karon kini sa Archibal mahigala og si Tomas da atong panidan tan-aw ko Archibal na magligdong masaning pagkatawhana maayo unta og mahatag bagyud ang kuan ba wa kita pasagdi dinhi sa Sugbo itagaan gyud ta ang mga tao no kamao gyud kayo namili og kuan abot sa probinsya gyud mga kagalaan grabe gyud no so kaning mga gikan sa governor-elect vice governor-elect all the way down to the board members kay bawo ta may gala ka na si Pambari Kwarto nag-idusara raman na diha kamong tanan di man gyud mo ka partido pero mo ra gani akong ingon basta plano mga kaayuhan para sa mga pobre ayaw ninyong babagi. Straight to the point. Magbantay gyud mi ana narba mi reporter sa Kapitol. Basta kay duna gani para sa kaayuhan sa pobre ayaw babagi. Dili kay magbabagbabag kay kontra partido kay bawro gyud may kanus angay babagan kanus ade. Adunay palabang si Pam dihang gusto niya nga tan-aw niyo di na maayo, ma-check and balance. Pero og kanang pampolitika ra gyud niya babagan aron nga kuno hay inon way nahimo. Kay ba man ta ato song reporters kahanginan para kamo na po sunod hukman unya sa mga tao ni Nestor. Ako'y mangunay diri gyud kini way ayog performance ni. Kini usab bita ha. Ato pagtagad mga kaigsunan. Samtang karong adlaw ready na para magproklamar sa mga managan mahigalap managan kini nanaog sa pagka-senador ang campaign managers alyansa mo gibasol ron nganong gamay ray mga nanagan pagka-senador sa alyansa nakasuot. Kisi-kisi tag paghatarungan pod ang ilang campaign manager nga dili man gyud ako may nag-among ana anak among ana nga kato mga issues inyong gipadasi Duterte ito sa dahig unya do na pod mga higalay inyong gipa-impeach si Sara diha na ang lisod diha na ang laay. Ayaw ko pasanginli kay siya gibasol karon ang campaign manager sa alyansa wa gyud kay ayo pagtagad do montagan straight to the point. Kaya niingon Attorney Rofeli na lang to hisgutan tong vlogger attorney.
Ambot asa kang ispignuha gibutang ron sagdi na lang to siya. Asa ka tong ispignuha mahigala. Pero kinini ang ato ba gahapon mga kagalaan unang higayon nga nipakita si Gobernador Gwendolyn Garcia. O tuwa na ni bakasyon na kuno day. Oh. Na day ni bakasyon ang vlogger ha. Okay, atong padayunon mahigalan ito mga isgutanan ron kay kinini ang nahitabo mga sukin tigpaminaw gahapon unang higayon nga nipakita si Gobernador Gwendolyn Garcia og kinidi ang arsibo mga kagalaan ko man mo ni be sige kuno ato kuno ibalik kuno be asam ni audio ani dong pag naog yun niya sa kanan be okay dramatic man sa ni audio. Good morning, Gov. Wa man mo tubag day. Good morning Gov lang wana murag mo ni mga mayor ang uban ni kuan sugat niya. Mao ni ang iyang pag-abot sa Robinsons kagahapon. Unang pagpakita niya human sa eleksyon, no? So mo ni mga higala, ha? Okay. So kini cut gamay dong. Ang audio lang. Kining arsibo, kuan ni siya kini mga exhibits nila ni Ndayken sa mga produkto sa lain-laing mga lugar sa probinsya, no? Doon na mahigalay ni kuan, good morning go, muragwa siya mo baos og kanang good morning wa lang sa mutubag. So mo na ni mga kagalaan. Pero siya mismo sa iyang speech mga kagalaan ingon sa gud niya, medyo laay gud ni mapildi, ha? Kaya pasalamat na sa ngawa sa mga orphan. Kay doon na pa may nagpabilin yun. Doon na man nagpabilin sa mga mayor, no? Pila ka mayor tanan na ni Tambong gahapon in Ndayken. Kay sagad ani mga higala 100% maganda manambong. Ha? Pero gahapon medyo sa una sa karon og daog pa ni si Governor Gwen. Nambong tanan siguro. Pero gahapon may higala gamay ra gyud tayo na nambong. 100% sa mayor sa hingtungdan nga distrito mo apil magyod. O nya ang uban nga mga mayors pod mo apil og Tambong. Pero gahapon 5 ra ka mayor tanan day. No? Mo na diha nay kwan, no? Porque ni maghatag ni og election sa gobernador mag-humble down sang kagalingon ba? Makapamalandong ka ba nga bida, no? Ana, no? Mo ganay pinaka kay kadto mga mayor daghan man tog mga rason pod, lain-lain tog rason ngon di mo Tambong. Ang uban ana mo pakita labi pa og panalitan og daog si Governor Gwen sa iyang lugar dahil pwede siya mo pakita. Pero katotoang pildi basig masukmatan tangan na pildi siya. Agi-agi tala na katawa mga sukin tigpaminaw, ha? So kinani ang adidto des Boyke sa kwan event. Atong pa kunon si Boyke unsa may aura gahapon Boyke? Hamas Boyke. Kay dito man des Boyke mahigala sa maong nga event. Dala. Unsa man ning kuan gahapon na Idol Boyke na og si Gobernador Gwen, sige be. Balik ko no gamay ning sway kay ato si pa Plasters Boyke kidali. Kato pag naog niya sa kinan ba, murag dramatic kayo. Kanay. Ha? Good morning, Gov. So na nga may nabisabiso niya, no? Glenn Soko, no? Lahi man gyud ang kuan god. Ang aura ba medyo dunay kalainan gyud. Daog pa, hindi kay lahi yung aura. Para gito pagproklamar na sa Kapitolyo nila sa kuan god. Aha.
Mali sa Robinson's Galleria. Okay, Idol Boy K, unsa man, kumusta man dito Idol Boy K? Unsa man ang aura dito, ang kanabang masabot na to ang environment dito ba aton ini pag-abot ni Governor Gwen, unsa may kalaki dito Boy K? Murag dunay gyud kalainan, no? Murag lahi magyud kay kini bitawng tao, kana bitawng bisag ang tao bitaw nga mo gawas gyud sa imong kwan, gawas gyud sa imong naong, sa imong itsura, sa imong lihukan, di gyud kalikan. Naman abi ikaw psychologist, graduan man gyud ka psychology Boy K. Is Boy K may kala BS psychology man be. Di ba Boy K murag ang imong kalipay bisag kung saan imong pugong mo gawas gud sa imong naong. Tinuod ito. Og ang imo pong kaguol bisag kung saan imong pagpalipay-lipay mo gawas gihapon Boy K. Ano na pinana Boy K, pero gahapon kumusta man dito? Maayong buntag Attorney Rufil og sa to mga suking idol og kasama una Attorney ako sa ni-flex kaning kalo nako dito ni gahapon. Amo na imong Sambuan na palit ko ni sa ang Sambuan apil man sa mga lungsod sa segundo distrito. So napalit na ako dito Attorney. So kagahapon Attorney makabantay produkto sa Sambuan. Oo, usa ni sa ilang mga gi-flex dito. Okay. Kagahapon Attorney Rufil batagan gid nato ang kanabang aura ni incumbent Governor Gwen Garcia nga lahi gyud. In fact nagsigira sa duko sa cellphone Attorney Rufil. Unya kanabang medyo laay ang kanang ang iyahang body language nagsuggest nga medyo lahi gyud Attorney Rufil. Maskin ang iyahang barog ang iyang postura ba nga tisar mo gyud siya nga kanang makahibaw ka nga inigbarog niya with authority, with power. Makaingon gyud tang apektado gyud siya. Apektado gyud. Apektado gyud. In fact Attorney, pagkahuman sa iyahang speech kung diin lakip atong iyang naisgutan nga may na lang wa siya na orphan gihapon. At pasalamat siya wa sa mga orphan kay napoy mga mayor gihapon. 5 ka mayor san dito. So far Attorney, ang ako ang nakita sa Konsolasyon, Mayor-elect kanang Aligado, sa Cordova, Mayor-elect Suwan, no? Kani sila sa 6th district man sa 6th distrito ug naapod ang pipila ka mga mayor gikan sa 2nd distrito. Kay lahi mas unang 100% mga mayors tunga man gina. Karon mo naglahi mo siya, pero pasalamat kay pon siya nga at least wa sa ma-orphan. Tinuod wa sa mailo, no? Kay at least doon na po yung mga kwan yun niya. Kaya ang uban Boy K, daghang pulason siguro itong uban niya. Di ka matunga kay Pilde. Ang uban po itong mauwaw sa matunga, di ka matunga dito kay timan gilang paso mas guin sa atong lugar. Basig, sukmatan ba kasi na, pero na may panahon manukmat siya aning panahon na, na masay power. Tinuod. Ang kuyaw atong daog siya pananglitan, katunay daog siya, unya, mga saba dito sa mga mayor ngano sa imong kwan nga pildi man ko dito, ikaw nga pildi man ko karon igo na ka mo pildi man ka no sa tabo pinahina-hina na lang yun, no? Pastilan. So ang aura to mo naghikot kasi sa psychology bitaw Boy kinabisa kung saan pa kanang labi ka nang nakida kong problema guol ka niya bisag inyon ka nga sama ka okay ra ka okay ra ko na lahi mo gawas mo naw no o kana pong malipay ka nga magpa mo hinahinay lang ka di ka mo katawa kaya nga kuha na para di ka makon ba hinahinay pro mo gawas kung sunahon kakataon nun kaning gitawag Attorney Rufil nga body language. Body language. Usa sa pinaka-importanting tan-awuno nato kanang mata. Kanang mata gyud. Ingon pa nila nga window to our soul. Bisag unsaon pa nimo ingon nga okay ka, ang imong okay ra ka, moingon ka okay ka, malipayon ka or magulanon ka, ang imong mata will always tell the truth. Nagtan-aw ko ako ni paduol magyud ko Attorney. In fact naka-send ko og mga photos nga nagpaduol ko kay siya dili man kay makig halubilo sa audience. Unya in fact Attorney gayungo ra gyud siya sige sa tanaw siyang cellphone. No unya siguro nag-compose baron siya unsa iyang istorya hatag nga mensahe no. Unya kana bang bisag unsaon ako maski nang iyang barog Attorney Rufil, ang iyang abaga, ang iyang mahibawan gid nimo nga naluya gid in town. No ang iyang vulnerability nakita nimo sa iya palang postura kagahapon. Lahi ang iyang katisar no nga kanang tinuod Attorney. Kuan ang iyang karon na kuan gyud sa. Pero kana pag humble down gyud sana. Kita makakuha isang leksyon Boy K. No nga tang gabiha oy. So gibutang gyud ka kana magid busdak ka gyud ba? Kana nanay kita sa taas bitaw. Busdak ana. Kini magod leksyon niya sa iyang kaugalingon og sa tanan nga nagtan-aw niya.
Nga once naa ka sa taas, ayaw palabi sa imong kuan. Kontrol gamay niya, lingit-lingit gamay niya. Mo kan jud ka kay lisod man kayo mas nindot gani nga you have to put your feet on the ground always para dili kay kakuan. Kining imuhang mga pahimangno attorney ba pagka nindutag yun, dili lang gani para sa mga politiko o katong mga in power, public or private, kundi sa tanan gyud. Sa tanan. Nga nabi mga panahon nga naagid ta sa ibabaw, naasay mga panahon nga nata sa ubos. Importante nga samtang gitagaan ka diha og kahigayunan nga naa ka diha, di gid nato sayangon attorney Rufil. Tinod, so kana bitong naay gisangon sa imong abaga sama ining gobernador, mayor ana. Dili gyud sa ingon nga imong igara-gara. Responsibilidad na nga naa diha sa imong abaga. Iserbisyohan ni mga tao tarong. Nya kanira ba usay attorney Rufil giingon nila personalidad gid sa tao. Unya ka ng personality stable over time ben attorney Rufil. Di gid nimo mabag-o. Pwede nga mas strategiya nimo imong kaugalingon, saan nimo pag-brand, pag-image imong kaugalingon, pero kung batasan na gyud. Lisod biya pod na attorney Rufil. Kanang batasan boy kasama na nga mausab, ikaw ka pamaagi nga mausab-usab sa gina. Sa psychology attorney, giingong personality mo na giingon nga through time stable. Bata-bata nimo hangtod yun nga katapusan nimong kanang adlaw sa kalibutan. Personality. No pwede ra nga imuhang mapanindot, pwede nga isahay mansahan gamay, apan mo nay lisod attorney Rufil no, ang personalidad sa tao. Kung iya ra gid ang personalidad, pero tin lisod ana pagtuis, pag-usab. Ngita gyud kag pamaagi nga kuan ka mo. Mo nang ang imuhang attitude mao imong usbon gyud. Nga madani mo unsa imong attitude aning higayuna, imong attitude aning butanga, aning panglantaw nimo aning particular nga kana bang event sa imong kinabuhi attorney Rufil. Kadto ba as no publing no main tao ba agito. Katong amahan anin lang gawin indaken. Niya kon ba? Ako nakakover ko sa Kapitolyo sa reporter pa ko atos ni publing. Unya mag-press con sa una, ato lang ko sa Kapitolyo, pabot-abot, dadalang ko kudal ana kay unyang gabi, unyang hapon yung pusil na po may unya hapon. Ato ko unya. Mo ko style sa una niya, ato ko sa opisina sa gobernador, pabot-abot kay mag-press con ron taon. Na samtang di pang press con, basa-basa na gamay, sa plane ana. Unya, paghuman press con na yon. Katos ning publing mahigala. May mutubag, dili gid arrogante. May gito mutubag sa Ginoon. Tanaw na ko mga tanon dito sa publing. Ambot mong lahi man ning batasan sa guwen. Ambot lang kay ikaw day, naka-cover ba ka sa Kapitolyo? Sa una reporter pa ko mga kailaan. Eskwela pa ko sa una kabugas siya nya. Maganahan sa kuno ni publing kay una kay mga pangutana mo tubag sa ba. Pangutana ba sa press conference ko man pangutana sa nimo may tungos balaod tubag san nang approachable ba kuno lahi man batasan ning tawha di ba ka mo liwat ne kanto ilang inahan si Judge Esperanza mayo man sa batasan bida no nila gyud sa pamilya na agi ko no hasta tong iyang vlogger pod nga iyang parinti lahi. Ang batasan ning Gueno o katong iyang vlogger ka iyang palinte mamaong batasan na. Ato mga mayor gahapon posible adto malagmit boy kay nga wa to manambong kay ngano mo ginano kana naka sa kuan wa na di na kay manambong tong mga mayor pildi man pero tingali pod mahadlok sila masukmatan kana kay ti amo na pakita ko to mapa dong mapa ragon balik names katong mapa nga green o blue names ba? Asa man to? Katong mapa nga ni Daog si Pamela o ni Daog asa dapit ni Daog si Gwen. Be. Sige ko no names. Kato ko no. Katong Gwen. Sige katong kani o. Kani og mayor ka ani nga apilde si Gwen di ka ganahan tambong dito. Kuna maka mauwaw ba ka or di lang ko kay masukmatan ko dito. No or di ba ka di na lang ka murag lahi magid boy kay bantay ka kalabaran ko nang kay nay mga kwan di ba attorney nagsunong ko attorney ba ang 6th distrito o ang 2nd distrito nga naa kagahapon nangapildi man siya ang nadaog usar unsa man niha ang sa tumoy gani nems kaning sa ang malabuyok apil ba ni sa 6th kanang segundo ang Santander attorney 7th district pa siguro na sa ang segundo ang 2nd district ang Santander maoray nakadaog nga nidaog si Gwen ang the rest Oslob, Sambuan, Bulhoon pildi siya kana ba mga lugar agi tanawa og dili pagunsa ba
kanang mga lugar na sipa kay Taboy kayo. Buyag. Oh, buyag no. Tanaw mo rin katabang ito gamay itong atong Tinuod kuanda ah. Kay dito sa kadang blublo nga daog siya dito na may interference itong signal gamay. Tinuod. Ta kana naman first district gikan sa Talisay all the way to sa south oh. Ga green na nga gi. Tinuod. Wagi nay modesty aside attorney. Oh. In fact, attorney, ganahan kay ko sa imuhang kolom kagahapon Buyag, sa no? The Freeman. Ibasag yun ko. Naasa ko nabasan, attorney, nga naghimo sa grade up nga i-appeal sa ganiya. Oo. Nga nahimo kang ang usa ka walang niya panganli usa ka komentarista sa radio nahimong tipik og kabahin kuno sa historical win. Oh, natipik lang kita ani. Natipik lang kita ani Boyke onya kana na ang kita IFM ug DYHP na himo tang instrumento og kabahin na ining historical kaayo ning hitabong aron. Nakasayaw pag yung oh, nakasayaw pag yung kaboyke. Daghang mga factors pero naaka-appeal kita ani gamay. Di lang gud tamingong dako gamay lang gud. Pero mo nang giingon nga tingali na align pud ang manay ingon nga align ang stars ni Pam. Oh. Kay ngano kita walang tahilabti sa unta diri. Di man kita mo komentaryo og ana nga classes komentaryo kay ato namang gi balance sa gamay nya ang ato ba yung focus sa diskusyon nasyonal ba ya unta. Bantay kas kita discuss sa Duterte, Marcos, mga kuan senatorials oh, gisa mga kandidato ana. Sa kanta pa attorney nga When the Universe Conspires. Mao ginto. Nag-align gyud ang stars attorney Rufil. Kay saman di man ka ana nga bida makalingo-lingo gyud hantud karon pamila ko astas pamila tingali weekend hono ano ka ngano kay daog ko no. Tanawagon ang himbutar gud boy kay kato mga kwan asa to mga volunteers nga mga di lang ko musaba ha. Na mga volunteer ko sa may inyong gibutaran. Pagbuntag pa lang daan na kayo kung murag na siguro ko ha, naging siguro chance pamila kay bingon nyo wa kuno kay kon kay ibaw nakatong vlogger bingon niya paghilak mo popcorn. So tanaw na ko nga basin og kuan kay bingon sa gobernador na sa Facebook. Amaya sinultian ba day? Gobernador na sa Facebook kay daog sa Solves Facebook pero sa actual dito wa na. So ang mga tao natuo lang pod niya. Atay pa tapabuton tanan niya o sa ikuan, no? Pero mga tao, butan lang sila na. Pero dito kuno sa kuan kuno ako sogsguin na. Sus pag resulta pagka ihap na hantod ron ang mga tao gud sa tibok Pilipinas at sa Manila ang kitay istoryahan resibo. Oh, kitay istoryahan oy. Kabihan ninyo no inyo gitangtang ang kuan. Stilan mga higala. Nya unsao man nimo ni ron nga wa goy usara ka mayor out of 51 mayors. Usara ka mayor kang Pam. Kay Danao support man niya. Ang tanan tangguin ko na. Napay mga lungsod nga si nagbangga ng mga mayor like Mandawi ha. Kada Mandawi Jonas Cortez versus Junkie Uwano, silang duha nagbangga pero puros Gwen. Way ni Danny Pam sa Mandawi. Asa magamita sa way? Wa poy sampul balot boy kiba nga kanang manghatag bitaw sampul balot nga na tanan nga ana. Tanan kasayon ba? Grabe no, kay kaingon mga tao wa magkinahanglan og kudigo ang mga tao ron. Brilliant yun ang mga tao ron boy ki. Tinuod attorney Ang uban mo kung magdag kudigo, tagaan mo kudigo mo na ha, isi diha Gobernador Gwen Garcia, congressman na naibutang ba? Wa man mapis pam kay wa may nanghatag og balutan niya sampul balot. Kay bo attorney mo poparihan nato niya ba sa nahitabo ron ni Bam Aquino. Na kisa may nagtuo nga si Bam mabutang diha magsunod ni Bongo. No sa partial ug unofficial nga tali. Nga inana ba panahon na gid siguro attorney Rufil ang mga tao ba nga mura ba og dili lang ingon nga tungod sa kandidato lang kundi sa panginahanglanon sa panahon. Kana bisag si Bongo nga na number 1 boy kay wa may machinery ang PDP laban. Tinuon gid. Wa may machinery ang PDP laban kisa may muda sa ilang campaign. Pero krabihan no. Dalawa gibasol na ron si Kwan.
Si Congressman Tobias Tiangco. Ikaw may campaign manager sa Alyansa unsa man ning kalakihan nga wa man gamay ra man lusot na to. Siya di basol, ingin tubag po siya nga ayo ko yung basula kay di man ako mo inakuan. Nagbinasulay no eh. Mangita na naging scapegoat attorney. Oh, nga ngano man i-analyze man mo ngano pildi man ta. Ano man nga daghan may nga sukamod na to. Pida. Mura bitaw sakto itong kuan gyud no lahi gyud kayo. Lahi gyud attorney. So ang mga tao di ay kumaon na gyud mo muhukom ba? Basta rin, grabe yun. Magkapanglibawat sa balibo, attorney, ay? Pimbawat sa balibo. Kana gani mga komentaryo ni mo matag adlaw, attorney. Naagi komentaryo karong si Manaha nga kahilakon gyud ko na minaw. Kaya kasabot mong gogo, nakakita ko sa kana bang kalisod gani. Kato imong giingon, attorney, nga siguro kaning uban nga mga politicians, di sila kahibaw nga naay magsigi arig DYHP IFM kada adlaw. Kita mi kalisod, oy, my God. Gawas nga naagi ta na manghigalang kagkamang-kamang sa kalisod. Naadri mga bot namo sa musibianan. Hinganhi pa siguin ako nga pag-interview na kong pam, itagaan ako sa tayan nga mo anhe siya, pakitol siya na ko sa lagbok. Unsa maning lagbok kadaghan na yung problema sa probinsya. Usa siguro sa hinungdan hindi sa buwan radio HP. Kaya, number one, panuktan man ako siya sa terminal. Kato terminal inday kayo, moingon siya nga, sige, Atty. Ropel, ako ba sa inon? Gup nga nung pabayron mo ni. O hindi, tunga pa ba? O niya, moingon siya panalitan nga, sige, Atty. Sugod ron, wala na bayad. Magtabang-tabang siguro niya day. No, minsan ako ikuan nga di na magbayad-bayad ng libre na. Pero murag mauwahin na, pero sige lang. Oh, basig daw pay mausab nga Oh, hunahuna. pero kani mga sa kuan problema sa mga hospital tinuod kami lagbok na to ay. Tinuod. Gikan sa probinsya. Proceed boy kay. Kita pa magani usahay, attorney, murag mo ako sa tinud-anay lang isip kana bang kita manggod nga nasa media alay manggod tatas gobyerno nga ilang mga programa ato ang mapahibaw ang katawhan pero usay nikabot nila ba nga mga tao sa sitwasyon dito idol ana mao ba nya kana bang magkapanglibawat sa balahibo, attorney, nga naa unta sila naana dito ang district hospital pero murag layo kay gihapon kay ngano dili man enough dili man mo suffice sa ilang panginahanglan, attorney, nga kinahanglan pa silang motabok og dagat kay mo na kong giingon nagdako may kog isla motabok pag dagat, attorney, mo paabot pa nga mo biyahe ugmang adlaw pero nagtinga na ang pasyente. Kapila na gid na makapanglimbawat sa balahibo sakit kay dughan ba nga naa man dayon tay gahom ang ato ang probinsya labi na kita pinakadato, Atty. Rufil ngano nga dili man nato mahimo. Kay kasabot man ta isip leader na magid mo yung priorities unsa iuna ninyo unya di isa gyud ikalilo nga og magisgot ang turismo ug kultura sige gauna na ibutang ta lang dihang dapita ako ng personal nga opinion apan kung naminaw lang gid si attorney ba gipaminaw lang niya og unsay pulso sa katawhan murag nakuwang gid sa paminaw dihang dapita kinahanglan prioritize mo ni mo na boy kay ang serbisyo sa gobyerno magod labi ka ng hospitals kana siya kuan gina siya kanang basic na nga serbisyo sa gobyerno ngadto sa laing nasod ilaging tagaag dakong kuan ang healthcare sa Australia sa Amerika kana bang mga Scandinavian countries, attorney, no masud ka sa hospital mo kag nisuod og private hospital boy kay nga kuan gyud ang ato di ang gibiyaan man. No, so bida ang pag-prioritize maguna sa imong kuan ba. Mo na importante kini mga leaders sila man itong gitugyanan. Kamoy mo decide good sa mga para sa mga tao. Mo nang inahanglan kitag mga tarong. Kay kamoy mo decide para unsay mahitabo ning atong unsay direksyon ba sa atong probinsya, unsay direksyon sa atong syudad, unsay direksyon sa atong lungsod. So mo na kay sa imong obserbasyon karon si Manaha unsa may imong kuan Attorney Rufil makahinumdum lang ko sa evolution sa radio karon nga example namo sa FM affected ba mi pag so good yun nga evolve no ang ato ang landscape sa FM nga landscape nga mao nang pinaagi sa imuhang giya, attorney, sa tabang sa DYHP team nga ang IFM nakabira pud ta diha sa pagbalita o sa public service. Kay naminaw ta sa pulso sa katawhan. Nga wa ta nagpabilin nga para nako moingon gyud ko dili music ra gyud mi entertainment ra gyud mi pure buyag more than 6 or 5 years ago ato ang gihimong hybrid ang ato ang FM nga nagbalita ta unya kana masaman nato sa panerbisyo ba di sa gobyerno nga og di ta maminaw og ato gyud mobarog gyud ta nga og unsa isakto sa tunahon na masikwate gid. Para nako mao gini usa sa mga siguro factors, Attorney Rufil, nga maoy nagbira niya paubos, Attorney Rufil. Wa gid siya naminaw. Onya, ang media paminawa sa ninyo media. Tinuod. Taga-iog kon ba? Kay ngano mamuram ko ni tabo nga na siya kagulingong kon. Okay naman may mo kagulingong kon diha. Pero objective man dito dire. Tinuod. No? Gahapon gyud, attorney. Nagpadungog-dungog ba siya?
Nitanaw mo kasi nako dito kay actually gapundo ka media. No, modesty aside kasabot ko and I think they were invited. Pero kita magud nagsunod ta labi na nga pila ka adlaw daghan kay sige pangutana idol naa nay mensahe si Gov Gwen, idol sa pamahayag. So pagkahibaw nato nga ni padung sa dito ni daghan po dayon ta isip kabahin sa tong trabaho nga mukuha no sa maong event no nga naa sa dito sus Attorney Rufil ana din siya nga iyang gigrate ang mga vloggers. Mga kaila pag hinako ang pipila dito. Ang atong kaubanan sa print kasagaran print kita ra ginooy radyo nga na dito o naay usa ka FM. So pag adto dito ingon nga kanang og kato mga media nga who are here for funness and curiosity. Sus Ginoo ko. Aw mo iyang pagsabot okay total Cam Jones ka naman ang project Gwen. Sige okay lang. Niya kanang natungnan si Attorney Rufil ba di man modesty aside kita ba karon ang KBP member niya sa ako apagkangan Attorney Rufil nga salamat sa inyong pagsalig nga ako ba ang KBP Cebu Vice President no so kana bang niadto ko didto out of commitment to the public nga ipahibaw nga mura bag kana ganing i-face ka ginana nga ni ari ka diri para lang kanang kalingawan ko in fact actually Gov Gwen if you are listening I bleed when I saw you nga in pain okay para nako nagdako ba ko nga naka-notebook ko og Gov Gwen attorney. Ang akong nailhan nga gobernador nga sa ako ang pagdako is Davide Ragyod og Garcia. So nakakita sa go sa iyahang transisyon. So mura bag kung inana ang imuhang panglantaw pag-atake mura bag paita ani nga klase sa personalidad gid. Para nako kanang wa gyoy pag-embrace Attorney Rufil. Sige lang kay patikdol pag yun sa Ginoo ko. Kay sige lang hunahon niya bida. Magini ako patikdol na niya inyong gibuhat nako. Bustak. Sige lang kay ato na yung tiwas sa gisgot long taon-taon ha. Kini si Gobernador Gwendolyn Garcia mga higala. Unya mo to yang sukuan nga naa sa yang TRO na. Pinadrama pag attorney. Nga kahibaw gini sa Gov Gwen. Nahuman ang mensahe. Nahuman na barog na ang tanan picture. And taysa pila na linggo ng mga tao hibaw gid sa how to catch attention kamao lagi na kamao gid kapastoryaho ni Mos Gwen ngilingig kay pastorya tinoon gid pero og sa kanta pa na boy kay mo na kasumpay nga pero ate kra paminaw ni mo mahigalapid na askang ngilingig pero sumpayan na mo nag pero ate kra ato lang tiwason unya boy kay. Salamat kay boy kay sa imong dugang kuan kay murag ni sinyas tong technician nga magmanila sa takuno kadali. Salamat kay Attorney Rufil alang sa DYHP Gaya FM ako si Boy Key Tatak Arimen. Straight to the point. Ato sa pagtagad mahigala na tong report ni Inday Ken Galinia sa mga sa senatorial race kay karong hapon naman gyud i-declare naman i-proklamar naman ang mga 12 ka mga mananaog pagka senador. Unya unsa may mga implications ani sa impeachment kung madayon man o dili. Ikaduha, unsa may mahitabo sa presidential election karong 2028. Unya kinsa may kandidato sa admin kinsa kandidato may gala sa opposition. Ug unya mahimo namang limdak president ni si Bongbong Marcos ani. Usaon naman ni ron. Kini mga congressmen, ang mga senators mahimo man na sa maminaw kaayo ni Marcos day. Kay padung naman saop ning iya mga higalang liderato. In fact, karon do na nay mga huhungihong unya panghapon ang proclamation pero si Tito Soto do na nay upat ka mga senador nga nagistorya na nga ikaw Tito gusto na mo nga ibalik ka nga mo ay president sa Senado. Gusto na mong pulihan si Chis Escudero. Ayay. Ato lang nga katawa ha kay gi-confirm ang Tito Soto day. Ni-confirm sab si Senador Tito Soto matod pa niya nga upat gyud ka senador na karon ang ni istorya na niya nga inigbalik ani ron sa Senate. Ikaw may among ituboy. Usa ato pa si Chis Escudero medyo mapulihan ining kalakiha kumaon. Ambot ka si Martin Romualdez dito sa lower house. Unsay mahitabo may gala posible pulihan posible dili. 28th Congress naman ni ron, inig-abli. Posible og panalitan si Marcos may gala mobiling yun sa Iglesia. Araw-araw man lang mga naabay makuan ng taon, kaya may nahimo yun ron.
So tingali mo himo sa mga changes sa leadership. Otherwise, mahuman ang termino ni Marcos mahigala dawa gyud tay mga big ticket projects nga nahimo mga kagalaan. Sige lang mahigalag walda sa kwarta. Ayuda dito, ayuda dire, mahigala dili ba long term? Ha? Nga mga plano mo ni atong tagad pagtagad. Unya karon ang importante mo ta ko number 1 mahigala unta si Erwin Tulfo. At least dunay kandidato ang admin. Kay mo matoy una nila mga higala kay sa survey Tulfo may number 1. So by 2028 mag number 1 ka sa senator, pwede ka nga i-consider nga ikaw mo isponsoran sa administration nga ikaw may mudagan pagka presidente sa sunod election. Wa may material within the Marcos, wala na. Ang magyug ipugos ni Martin Romualdez ang iyang kaugalingong mudagan. Ha? Kay karon nakita na to ang trend, ha? Kinalan ang mga tao gusto gyud nga ikaw maibutang. Kanang kwarta kanang makinarias. Importante gihapon na, pero unang-una gyud ang mga tao nakita nga angayan ka diha. So karon ang ilang buhaton na ron si Sara Duterte, ilang siguroon kung i-impeach man gyud gani ilang praso gyud ninyo nga di na gyud makabarog pa. Nga di makadagan ba? Konbiktuha gyud. Para awa na. Kay kung dili makonbikto Sara ini mga kagalaan, makadagan sa by 2028. Kusog man gyud Sara as of now. Adi na gyud ta mag atik-atik sa tong analysis ba? Real talk ning ato tanawa ang Cebu lang daan nga. Ang buto lang daan sa Cebu musulti nato nga majority mahigala kung Cebu lang mo kuno vote rich province ni. Pinipilaban kanang naadaghan ng lusot diha. Ang alyansa mahigala pila may alyansa ni lusot dinhi sa Cebu lang, ha? Si Erwin Tulfo raw, si Pia Cayetano. Dili man ni alyansa sa Makino. Kini si Camille Villar, di naman ni mahigala, kay gi-endorse man ning Aimee. So kung imong analisaron, medyo maapiki ang administration wa sila kandidato. Kay si Rafi Tulfo unta, di man po siya number 1 pod. Niadtong milabayng eleksyon, ang number 1 atong sa unang eleksyon, si Robin Padillar, number 2 si Loren de Garda day. Number 3 man si Rafi. Nya karon si Erwin imo ning sponsoran nga number 4 man sad si Erwin. Kisa may number 1 Bunggo man. Unya sunod si Bam Aquino ba ni day? Oh, nya ang may ilang sponsoran si Bam Aquino. Nga Aquino ba na? Basi niya hinuog mo na Marcos ayay. Unsa itong gihimong Duterte basi mahimo ning Bam Aquino rin nato. Kini og mas three-cornered fight ni ron ang maabot nga 2028. Pwede nang si Bam sa may kusog-kusog da karon pwede. Pindi ni Bam og kaya niya mahigala kay si Sara Duterte mahigala medyo kusog gidon. So kung gusto mo nga dili mo daog gyud siya wa sa chance nga i-impeach kanang klaro gyud nga ma-impeach gyud. Ama impeach man na convict nya ingnon nga na perpetual disqualification para mapatas ang playing field, ma-level ang playing field. Kay kusog mo Sara kaysa may mubangga Sara sa pagkakaroon kung eleksyonon ron. So kung matanggal Sara wa na si appeal, medyo man-level ang playing field kung kinsa salang nila diha. Ang question ana kung dili ba mo kay kanay tanan nga mga possibilities may galam mahitabo magina, no? Posibleng mahitabo. Kini daan og impeach sa Sara mahigala mahimong ma-impeach mahimong dili. Ang worst nga himuon nila ipadakop na sa bato og Bunggo nga dunay warrant sa ICC aron nga di makabutar, ha? Tanan nga mga posible may nga kuan na basag kay ka-foul basag kay foul bitaw. Buhaton nito politika guni. So kung mahitabo na mga kaigsunan, ang question ana wa bay ang simpatiya sa mga tao dili ba mo tugpa nga to sa laing Duterte. Challenge ni mahigalang Paulo og nila ni Basti nga ilang ayuhon lang liderato dito sa Davao. Kay ang mga tao ani mapalihalag ni mga higalang Cory Aquino kanadto ba nga plain housewife pero ang mga tao mahigala ni hatag sa ilang simpatiya ngadto. Kay gipusil man to namatay man to si Ninoy. Kana mo'y dakong daghan mga kuan ha. Kay kung dili nila maalang-alang nila ni og impeach si Sara, ilang maalang-alang ni kining mga senador uban, labi na kining mga congressmen. By 2028 presidential election na nakamamo man gani karon nga
midterm election, samot ng presidential election, kini mga congressmen day, maningkamot ni blend dito nga mo linya tang Sara dito. Tanawa, kadto mga congressmen Cebu landaan nga ni pirma sa impeachment batok ni Sara. Surti man to sila day, kaya ang uban wa may mga kontra. Ang uban wa makahigala kay midterm election magod. O midterm election medyo alanganin maguguna. Wago kay presidenteng mo tabang nimo nga kanabang nidagan pagka presidente nga midagan mutabang nimo. Lisod kini midterm election. So, ug nagkamamo ka sa midterm election delikado unya og presidential. Manikay-sikay gini mga senador og mga congressmen. Talawa si Salimbangon day. Di ba Salimbangon day pilde ni Kwan? Si Mura ron? Oh. Nya unsa man sa Salimbangon, di ba usa na sa mga nakapirma inday kadtong mga district na dunay bangga gyud nga congressman nga kanang Kwan. Ang uban magway gana mudagan ron. Kay hagipot pagmudagan-dagan ka karon midterm election, dili man lalim. Pero by 2028 election presidential na kadtong mga congressmen banggaan gyud to kanang klaro gyud. Unya kung kusog ang presidential ball. Mo na nga dunay kausaban ni tanawa. Ang second half ni Bongbong Marcos nga iya mahigalang mga tuig nga nahabilin nga tulo ka tuig na. Inano man tas tunga-tunga. Mahimo siyang limdak president. Daghang kausaban mahitabo ani. Daghang kausaban. Natawa ha, sa di pa tang padayon sa discussion. Kay mo na itong basis sa itong discussion ron. Ato sa inday ken galinian ining mga iproklamar na unya nga mga senador. Kaya diri man tamo base mahigala sa impeachment or sa mahitabo unya mga higala nga kinini ang presidential election by 2028. Kaya kini mga congressmen init kay na grabing support kang Marcos. Tunga-tunga pa padung nasawop si Marcos. Kini mga congressmen magbalakam sa ni. Kato mga congressmen niya timan ninyo. Kini mga congressmen nga ni ana naogron. By 2028 og dunay magkaunahon nagbangga na nila day. Nya mulinya ming Sara. Delikado kayo. Sumublend ni sila ron, hinahinay ni sila og pakita og kwan. Either ilag yung lampaso si Sara nga di na gyud or kay kung dili malampaso ni delikado mga higalang makaput up maginig complete slate si Sara. Straight to the point. Bisag oposisyon ni mahigala daghay may mulinya ani gyud. Makaput up ni sa vice president mo ra kung hibaw-an na ba mahigala mo si Sara mahigala mo dagag presidente si Isko man kunoy vice day. Pagka ligon ka ng og tinud-o na. No? Unya ang mga mudagan pagka senador mulinya man na. Unya katong all the way down sa ubos. Kay katong asa ang kusog mulinya man ka ni Sir. Aritas kusog. Yata sa dawaton mga higala, no? Okay? Pero, kuya ni tandem si Sarang si Isko. So, solid South, solid North side. Medyo dakong sa gumangunon sa admin. Kisa may ibutang sa admin kung si Martin Romualdez na mao iyang kandidato by 2028, hisos ang mga congressman na namingo din. Maghinay-hinay lang tagpanamilit, ani, oy. Paminaw ko daghanay mo hinay-hinay balitok, ana. Ha? Kisa may kandidato sa admin ron sa pagkakaroon. Ang ato na hibawaan, si Martin unta may padaganon, di man madawat sa publiko. Ug imong ipugos na mahigala, pwede kompleto makinarya sa ang administrasyon, ang mahitabuan na kupras na po ng kwarta na diha. Si Isko Diro ra ba? Ay, Isko Diro. Isko Moreno ra ba? Bida, mura mo kong makuha ng cheese. Oy nga, pulihan na siyang Tito Soto, mga kaigalaan mo may hohong-ihong. Now, ijulig-on bitaw po, daog na ba si Isko sa Manila? Saan naman na, so karon kinahanglan nga ilang paso sa aragon. Og madayon ang impeachment, i-convicto gyud ninyo, nya butangan og perpetual disqualification, maalang-alang gani na. Bida. Straight to the point. Problema ang dako gyud. Maalang-alang gani na kay makadagan as 2028 daghay gyud mo linya na dai, sure gyud ko dai. Ha? So kadto mga incumbent congressmen pag gani karon pwede gyud mo blend sila dayon mingon nya dunay
Doon ay problema ba kaon sa bakay mga pasamangil bali mi Sara kay ang amo nga nakuan mi sa kuan. Pasamangil sa usan na ni store. Dali naman ang paghimog katarungan. Mao bitaw to sa Guin bitaw sa si Jonas Cortez na si Ahong Chan pag ingon nga di ana nagsunod-sunod ng suspension sa mga kontra sa administrasyon. Ambak ni PDP dayon. Gikan sa PDP ambak na admin. Bisa kung salay katarungan. Asa si Gwen, yung katarungan niya sa may klama nga. O saan giaway sa may. Kana mga politiko dali kayong kakitag katarungan ni Stroy. Kini mga congressmen o dahi. Nag-abot sa panahon mingon nga wa. Nahiubos may sa administrasyon. Napasagdan may mo nang ako. Di na ko. Mulinya na dayon. Pero kung matanggal niya sa Sararon, karon nga kwan. Matanggal nila ni so level ang playing field sa 2028. Bisa ka rin sa Makino, posible na yung mga higalang o kanto bang mga supporters ba sa Pink? Pwede nga ilang ituboy si Bam. O di na kadagan Sara, kinsa may ituboy. Kay si Bam Aquino lang magbangga og si Martin, medyo alkansi mag si Martin sa yun. Ang problema ni, ang Duterte mahigala nga grupo, mo put up sa ilang kandidato, di na kadagan Sara, kinsa may ilang i-put up. Delikado pa mahigala, di pa gini mo siguro day, kay pwede man si Baste, pwede si Paulo, or pwede si Bungo. Labi na si Bungo ron nga ni number 1 ron sa number 1 Senator Bungo. Napay mga material sa habilin. Pero gamitan og foul, ipadakop na si Bungo, ipadakop si Bato. Padaot gitong commercial ni Bato nga sa Senado duphan kang Bato. Igod ka dupas Bato ining kalakihan. Ito lang agi katawa pero medyo pagaw-pagaw man kung tingog more or less raman pero sige lang. Para paligri wala mang gamay. At sa kong report in Daikin Beday. So karong alas 3 proklamar na sa mga nanaog pagka-senador. Yes, Inday Ken. DYHP RMN Report. Sakto ka, Atty. Rufil, alas 3 karong hapon, i-proclaim na sa COMELEC ang 12 ka mga mananaog pagka-senador. Adto ni siya sa Tent City sa Manila Hotel, Atty. Rufil. Kani nga venue, maupod ni ang venue sa canvassing sa COMELEC nga naglingkod isip National Board of Canvassers. So ready na ang tanan as of niining mga oras na lang mo'y atong gipaabot para ang Magic 12 maproklamar na karong hapon. Pinanguluhan usab ni COMELEC Chairman na George Garcia. Wala na'y kausaban, Atty. Rufil, sa atong gibasa kagahapon nga top 12. Mao na gyud ito, no? Gamay lang to nila nga morabag recommendations for approval nga after adto. Ready na karong hapon. Basig nagkuan na ni. Nagandam na ni ron ang mga kay wa naman ni malilong nila kini nga resulta sa Magic 12. Busa kadtong mga i-proclaim karong hapon, labing siguro Atty. Rufil nakatog na to na nga naghayang kagabi. Katog na taon tog naghayang nya. Sayo tong mamahaw. Ang tanaw nako ini pag iskutinyo palandaan, ang una nakatog maghayang ini kini si Bungo, Bam Aquino, Bato, kina sa Erwin Tulfo, Kiko Pangilinan nakatog na sila ang top 6 hasta si Marcolita. Tinood, Atty. Ang katapusang makatog maghayang si Aimee. Asong gahapon, at least si Senator Aimee nakatog na sadnig maghayang. Kaya naman to gagahapon, mauna ni ang Final 12 or Magic 12 nga mananaog pagka-senador. Atong basahon, Atty. Rufil, no? Okay. Pero, si Christopher Bongo nga maoy naguna, nakakuha siya og 27,121,073 votes. Si Bam Aquino 20,971,899. Si Ronald Bato de la Rosa, 20,753,946. So, ni differential sila mga 100,000 kapin ka mga votes. Number 4, si Erwin Tulfo, 17,180,881 ka mga boto. Number 5, si Kiko Pangilinan. Pwerte na bang umpak-umpak ito megastar Sharon Cuneta ni Atty. Rufil. Ug matod niya, I believe in miracles. Lagi ko na yung milagro na Atty. Rufil.
Kiko Pangilinan, 15,343,229. Number 6, si Rodante Marcoleta, 15,250,723. Ikapito, Panfilo Ping Lacson, 15,106,111 votes. Number 8, Vicente Tito Soto III, 14,832,996. Ikasiyam, Pia Cayetano, 14,573,430 ka-votes. Number 10, bagong boses, bagong bukas. Camille Villar, 13 million. Attorney Rofil, 651,274 votes. Unya, ang ika-11, Lito Lapid, 13,394,102 votes. Ang ika-12, nga nakatog na gitaw naghayang kagahapon, Amy Marcos, 13,339,227 votes. Attorney Rofil. Katog na ginaghayang no sa Amy. Tawag na ni. Kuya Manto ni Comelec Chairman George Garcia, kining mga mananaog Attorney Rofil, no, tagaan silang tag 5 minutes nga speech, inighuman nilag proklamar. Tagsa-tagsaon man ni sila. Ay, kuan man na, according to rankings. Number 1, si Bongo. Kuan na siya dito, iisang kamot. I-allow siya nga muhatag og 5 minutes nga speech. Pagpasalamat. Kung gusto niyang isulti, no, within, sulod anang 5 minutes nga time, gagi-allocate para nila tagsa-tagsa. Unya pagkauman Attorney Rofil, sa naandan katong mga 12 ka mga igi-proklamar na o i-proklamar unya, mapaygayon sila og traditional nga photo ops. Kauban sad si Comelec Chairman George Garcia o uban pa nga mga opisyalis o mga commissioners sa Comelec Attorney Rofil. Mao gyud, no? Okay. So kining grupo haron ambot lang daghan pa mga changes gid ay mahitabo ani day kung unsa ba ni go for impeachment pa ning maong grupo or dili ba or sa may sunod may tabo ang nagana ron, no? Kaya naman na, nakarangkada naman na diha ron. Tinood na, Attorney Rofil. May bawaan niya na nato kay humani sila maproklamar, niya relax ni silang jutay para mobalik na sa Junto sa ilang regular session sa mabilin nga adlaw alang sa 19th Congress. O niya ang impeachment proceedings or process. Giingon naman to ni Senate President Chis Escudero nga mo commence or mo sugod ato nas July 30. July na kay Koman, kini mo balik sa Junto. Ang ubang wa naman kay 19 congressman unya nang apildi man tong uban, ubay-ubay man to nang apildi. Tinuod gyud niya. Ora og wa naman toy gana kay mo trabaho to sa Tolentino katos la si Bung Revilla day nga magbudots pa to dito. Labing siguro tingali ang balikan na lang ani nila ang mga pending nila nga mga bills, no, nga ila pang ipapasar kung apason pa man gali before mahuman ang 19th Congress. Unya narabay mga kaubanan po nilang bag-o na inigabot sa 20th Congress. Senator Tito Soto, Attorney Rofil, sakto tong imong giingon kaganina nga doon na nay upat tuto nga to sa upat ka mga senators nga iyang gikahinabi murag gi-convince niya ba nga kanang kung mahimo siya mudagan or mapapili pagka Senate President sa sunod. Unya ingon siya Attorney Rofil nga kisa man ta mo balibad ana Senate President na guna. Unya din po na bag-o para niya kay niagi naman ni siya pagka Senate President, no, katong last term niya. Mato ni Attorney Rofil kung doon na lang kuno'y igo nga numbers nga makita niya, meaning makakuha siya sakto nga votes para ma-elect as Senate President, ingon siya andam kuno siya nga mudawat ani. O gani nagplano karos Tito Soto nga kung malinaw-linaw na ni humana sila ma-proclaim, makighinabi siya ni Senate President Francis Chis Escudero bahin sa possibility, no, alang sa mao nga posisyon. Kaya anyway magkatok ra man gyud kuno sila kay polo sila na belong ato sa Nationalist People's Coalition kon NPC nga partido. Nya unsa man si Martin dunay kanto do may hongi-hong nga pulihan pod. Tinood na nay mga espekulasyon nga base og mahulipan na ni gabot dito sa ika-20 nga kongreso si Speaker Martin Romualdez. Kisa ning mga kuan day na gihuhungi-hong nga posibleng may makapuli? As of now, Attorney Rofil, matod ni katong usa sa mga kaalyado nila diya sa lower house nga si Invigra, congressman nga gikan sa Quezon Province, wala pa man kuno sila nadunggan nga nitumaw nga mga names nga possible nga musugot sad, no, nga mo i-nominate aron magpapili pagka House Speaker. Pero naanay nang gawas istorya nga pwedeng naay possibility nga pulihan sa si Martin.
naay mga speculations, Attorney Rufil. O ya, dili na mapugnan tungod kay magbag-o baya sila, bag-o na, 20th Congress na, inig balik nila, inig July, Attorney Rufil. May mahitabo ano inday ken. So kana mo'y atanganan na, Attorney Rufil. Kay naara ba sila yung mga kaalyado sad nga wala na magpapili o nga pildi gyud. Ato nakalabay nga eleksyon. Tiyan mo na tanawa, ang 12 ka buko, kisa na may alyansa aning nakasud inday ken nga klaro yung naas alyansa pero dili ba gini mampasingin lang nga ang alyansa gyud mo nakapadaog kay kini kini si Erwin Tulfo. Pwede nga makaingon ka nga kwan. Kini si Lacson o si Soto daan naman yung mga senador daan. Kini si Pia Cayetano. Pila mas kabuk alyansa ani. Tanaw si Bongo dili na alyansa, si Bam dili alyansa. I don't know kung tinuod ba to nga murag sikreto ni Das alyansa. Onya si Bato, si Kiko lahi na siya, Rodante Marcolita. So ang alyansa lagi na si Lacson nga dili pud nimo ma-sure pa gyud og unsa gay iyang baruganan kung mag-impeachment. Lacson kini si Tito Soto, Pia Cayetano, Lito Lapid. Mo nang gibasol na siyong koron kini ilang campaign manager ngano nga gamay ra may nakalusot nato ini kalakiha murag ikaw mo sad-an ini nga isip campaign manager. Intubag po siyong ko day ayo ko basulan ninyo. Attorney Rufil, nakabati ko sa interview ni Navotas Representative Tobias or Toby Tiangco, kining ilahang campaign manager sa Alyansa, na siya'y mga gitubag, Attorney Rufil, no, nga matod niya, ang nakaingon gyud ang una, kadtong impeachment, nga gidayon gyud sa mga kongresista. Mabito ingon siya nga, siya mismo wa ganik mo pirma day? Wa siya mo pirma, Attorney Rufil, kay siya mismo di ay, before to nila finally gi-impeach sa last day sa ilang session sa Congress, nakikita na ni siya sa liderato sa Ubos-Bay Balaoranan. Matod niya, kay gikwaan man ni sila nga mga leaderes ba sa kanang alyansa, no, or sa katong mga kaalyado nila diya sa Ubos-Bay Balaoranan, gikwaan sila og mga opinion or mga suggestion. So iyang gipaybaw nga mo ni ako baruganan karong panahon na dili gyud maayo kay una sa tanan makaapekto gid kuno sa ilang standing sa ilang mga kandidato. Self-inflicted, mo na ingon self-inflicted kuno ni nga kanabang kaning impeachment no against the Vice President Sara Duterte og tuod man ni resulta gyud. Kaya ang gitanaw, Attorney Rufil, ato kunong buwan sa October nga last survey, ang ilahang mga kandidato sa alyansa kay di ba October 1 to 8 naka-file naman ni sila og mga COC. So naklaro na nato didto kinsa to mga kandidatuha nga ilahang gisabak sa alyansa kompleto. Sa survey, Attorney Rufil, ko imo basihan atong October, makita nila nga wa sila'y problema sa Visayas o Luzon. Pag-abot din sa Mindanao, Attorney Rufil, sa survey pag October of last year, 2024, siyam, dili gyud mo menos sa ilang siyam ka mga kandidato ang musud sa Mindanao. Kuha na siya, masabot na nato, kay dito sa Mindanao, nabi mga kandidato dito nga from PDP Laban sa nga kusog, like Bongo, si Bato de la Rosa, Rodante Marcoleta, naay, basta kay siyam, ang sigurado nila nga makuha gyud sa Mindanao. Hangtod na nga pag okay pa kuno to hangtod sa nang sunod nga mga buwan until ni file giduso or katubitang gi-impeach si VP Sara sa Ubos-Bay Balaoranan ni hangtod ng Pebrero. Kaya ang analysis ni Chungko pag file ko sa impeachment ang Mindanao area mura og nag-solidify ang Mindanao nga dili sila mobutar sa mga kandidato sa alyansa. Diha na ang laay dito napita day. Sinood, Attorney Rufil, yang gikumpara ang mga resulta sa survey before and after impeachment ni VP Sara. Liman kapag humanday kuno sa impeachment ni VP Sara, di ba naman ito inigawas nga laing survey. Atong gisgutan na ni ang Mindanao nga region, ha? Kay Wamonti, wa na lang nila gidoawa kay useless man kuno. Upat na lang from 9 ka kandidato nga nakasiguro sila based sa survey nga makasud sa Mindanao, siyam naabot na lang dito nagkahilis sa Attorney Rufil na himo na lang upat. Upat sa Mindanao. So mao to siya mo ni suggest nga minusan nya napun-an pa no humana sa kang VP Sara. Uy, pagka March naman pod. Ila naman pong gipada dito sa The Hague si Duterte. Former President Rodrigo Duterte na ni samot. Mao na niingon si Toby Tiangco. Ni suggest siya isip iyahang campaign manager kay kana go mahimo kang campaign manager, Attorney Rufil. Ikaw may mo strategize. Ikaw mo himo sa mga strategy asa mo dapita nga kanang mukuan adtuon ninyo balik-balik nga lugar no kay amo na din na tabangonon or kilala mo improve mo sa inyong ratings pagtan-aw nila sa Mindanao, Attorney Rufil, ang feeling gyud or pagtuon ni Toby Tiangco nga dili na gyud ta magsilbi sa Mindanao. Mo nang wasan di na sa mutaak Mindanao day nga
as alyansa. Iyahay na lang tagtaak dito, buhan makakuha og simpatiya. Mo na nga ang ilang strategy, iyahay na lang dito mag-uban as alyansa. Way rally sa alyansa. Talawa, Cebu gani day. Mismo Cebu way rally nga alyansa nga kon. Talawa, si BBM nagrally dito sa Dumanhog, sa may tunga o Salaman, sa Abalos ra. Kay bao sila sa sitwasyon, Inday Ken. Attorney Rufil, katong sa Dumanhog, kung ato sang hunahunaon, dili gyud to sa rally sa alyansa, kung dili sa One Cebu, apan gi-invite ang mga kandidato sa alyansa. Katuha, invited lang gani sila, pero usara gihapoy nito nga. O, si Abalos, although naali ko si PBBM. Arbong Revilla, wapon mo taak dito. Masabot man na to nga, Kwanday, masabot man na to nga rally sa alyansa, kaya naman sa BBM, unya, although nag-initiate ang One Cebu, kaya One Cebu is makinaryas man sa alyansa day. Tinood na, Attorney Rufil. Pero wa magsilbi. Pero wa gid sila mohimo ba nga kana bitawng katong alyansa gyud nga unlike katong ipanghimo nila sa una kani sa nanglabay nga mga kampanya, Attorney Rufil, sa last election nga ang mismo ang ilang national nga party mo'y gimuda nga kana ba sila gyud mo'y mango diya sa kanang ilahang pagpaygayon og mga meeting di advance sa lain-laing lugar. Nga kana nga butang nga wala nila gihimo karon kay bawo naman sad sila nga ang Cebu naigabot nila diri. Either mingaw-mingawon, subaton sila diri og mga protesta, Attorney Rufil, kay katurba mga pro-Duterte nga mga supporters, sila ba tong paniid? Asa ka mo adto na Pitaros BM ha? Kay tuon ready sila nga mo protesta. Sumura ginana. Ang ilang strategy nga gigamit, kining gisulti ni Chong ko nga ang ilang strategy sa Mindanao di na sa mo adto as alyansa. Iyahay na lang, iyahay. Aga individual na sila. Para nga dili kay klaro ba day? Dahil panahon, Attorney Rufil, kausar gid sila mitaak sa Davao, katubitang kuyog si BBM, unya kuyog sa dang uban nga mga mga kandidato sa alyansa nga katong mingaw-mingaw sad no nya isud sila adtong usa ka dako nga department store. Namingaw gani kayo. Apil pagalitong kaliukan sa Dole adto kay naatoy mga tupad bato nga mga programa kay para lang gitingali to daghan na mo tambong. Apiktaran yun. Mingaw na. Na may tig sinyas kanus amo pakpak o kanus adili. Bisa gani sa Dumanhog di mag-unsa lang ba? Kini klaro lang ba? Ang Dumanhog gani do na ganito scripted ba ito gamay na musinyas kanus amo pakpak kanus adili. Sa to'y nahitabo kato dito sila sa Davao, Attorney Rufil nga nahay musinyas nga pakpak dito na mo pakpak pero bisan pag dunay nagdiri ka na sa mo pakpak maklaro man na to nga minus gyud ang hugyaw. Minus gyud. Why hugyaw? So mao na atong baliing mato ni kanang Congressman Tobitiangco kay libaw naman gyud sila basi kunog mag-usiksik na lang sa panahon igabot dito sa Mindanao nya mabuhan pa sila didto ron sa ba dili maayo ang reception sa mga tao so ni-decide sila nga dili na mutaak as group or partido didto sa or as kanang coalition nila sa alyansa sa Mindanao nag-individualize na lang sila gipasagdan nila ang mga kandidato nga adto didto magtinagsa na lang mo unya do na lang sila yung mga lugar nga para nila ilahag yun mo na to dito sila nagpaygayon sa ilahang meeting di avance as katong coalition pero just kung sila kompleto kita rin naman tayo mga off the record nga nabawaan nga di lang na to isulti on air pero sige lang tanawa analisador og maayo kining mga kandidato nga dunay chance nga mudaog even Bam og si Kiko aning kamot sila gyud ang ilang strategy nga di sa mo atake Duterte day bantay ka day maning kamot sila nga dili mahigala matouch gyud ang issue Duterte once matouch na ang issue ha kamaong sa mo tubag unsaon na pagtubag na napita kainomdom ka sa tubag ni Senator Kiko Pangilinan kato imong niduaw siya diri nimo Attorney Rufil niya ingon siya nga kanang impeach ko no unsa tiyo nga bahin sa pagkaon dili lang kuno katong dili kay siya mo atake hindi natin pabagsakin ang administrasyon hindi din natin pabagsakin ang oposisyon ang pabagsakin natin ang presyo ng bigas iba pang mga pagkain si Bam Aquino po na Attorney Rufil mausad doon na siya'y pamahayag mato niya o pananglitan magisurtion mi kamindos Kiko nya madto mi dito sa Senado mo hatag big fair judgment kung mapadayon man galang impeachment process. Dalawa katong ang interview ni Bam day katong interview sa kwan Haman Tonems katong interview ng isa nga dili man ako ngadto ko sa ita ako sa field gyud sa ilang campaign dili man maoy gusto sa mga tao day. Asa man to dong Nems balik ka ro Nems na ato na Nems namdom ka day sige kuna kunog balik be mana tan-aw ko murag usan ni sa mga kwan yun mga factors nga gi-estudyuhan nila day Attorney Rufil mo to'y sumpay niya tumoy atong interview nga
fair ang amon judgment, dili mi mo tana og political leaning sa Attorney Rufil, but mo judge sila on the merits sa gi-file nga case. Okay, ila man na panidaan Attorney Rufil, mga tao uy opo kuan man, supak man anang impeachment. So mao na ato sad silang matan-aw no nga kaduha-duhaan sa ning unsay ilahang mga baruganan unya kung madayon kung mapadayon gyud ning maong impeachment process. Na mientras si ang Malacañang niingon nga di naman interesado si BBM nga idoso kining maong impeachment. Lain man sa gihimo dito sa kuan no. Himo naman og kuan. Lain naman karong bag-o lang Attorney Rufil, nagpahimo naman og kuan robe nila. Nangandam puwar ba kay mga robe. So tanawon lang gina. Ay noon atong kubiran basta kay dunay impeachment o way impeachment kita des DYHP mohatag lang kita og pag cover og kada adlaw nga discussion labot ani inday ken mao gani atong hatag pus publiko kung dili na mag-impeachment focus na sa ubang nga mga isgutanan at least naagi mahabilin in taon si Marcos mahigala nga nahimo sa iyang administrasyon pero kung mag-impeachment gyud na sige. Tanaw na ko kung mag-impeachment yun, siguro ang nila nga ilag yung ipindown Sara. Kay ug malang-alang nila ni. Paminaw ko mga politiko mulinyan Sara by 2028 day. Tinoda. Mura kuan ba daw dali kay murag mga kuan ba murag libangbang ba. Balhin diri, balhin dito, balhin diri, balhin dito nga mga political butterflies at labi na matinood na ron. Si Sara Modaga presidente, si Isko mo iyang vice. Moingon to mga politiko arita linya ta diri kay di ara diri kuan. Di nila ipugos si Martin day medyo lisod gyud kay ipugos nila ni. O dili Attorney Rufil oy mura na sila kanaba panultiyon bitaw nga nagkuha kag bato niya gipokpok nimo si imong kaugalingong ulo. Murag ginana gyud. Ug si Martin padaganon pagka presidente medyo alanganin gyud. Ngita sa lain nga ilang ma-sponsoran. So pag-sponsor Tulfo di man pod number 1 ron. Bidang medyo dili kayo mapikis ang kalakihan indakin. Okay day. Okay, so atong atangan unyang hapon Attorney Rufil ang proclamation sa COMELEC alang sa mga 12 ka mga senador nga midaog niya tumiagi nga piniliay. Balik nimo Attorney. Okay, salamat Inday Ken Galenia sa imong report. Oniron nagbinasulay na mga higala ang grupo sa alyansa. Og ang ilang gibasol kining ilang campaign manager nga si Congressman Tobias Tiangco. Wa kuwang sa strategy pero ang giingon ni Tiangco ayaw kog basulan ninyo kay ang mga surveys good prior sa impeachment ni Sara og sa pagpadaan ni Digong didto sa dahig. Majority sa mga grupo sa alyansa ang nakasod. Lain pa na ito ha, analisaron itong maayo ha. Si Manny Pacquiao nga taga Mindanao gani, na si Kwate yun gani. Sa October pa nga survey, layo pa man ito mahigalang pag-impeach sa Sara. February naman ganito pag-impeach nila. Nga si Digong mahigalak. Kinikaroon March naman ito na eh. So sa October survey, 9 out of 12 sa alyansa, makasod yun bisag Mindanao pa. Yan mo lagi giingon na Kenya, masabot man nimo nga dili gyud perfect nga 12 kabuk makasod sa alyansa kay na nagusbunggo daan os bato. So PDP man so dili maglisod sila pasod nga ma-perfect nila gyud nga 12. Ang ilagong campaign sa alyansa may kana 12 alyansa, 12 alyansa. Ang kalakihan nga wa man magsilbi. Murag unang natangtangan atong trabaho si Andrew eh. October survey mahigala kung atong subayon 9 out of 12 alyansa sure nga modaog sa Mindanao. After sa February impeachment ni Sara Duterte mahigala 4 na lang ang makasod. Dako kayo mga higalag problema. Moto nga astute politicians kasabot sila unsay hitabo sa ubos. Dali-dalig timbakuha si kuan ay. Dali-dali inday ken og timbakuha si Camille Villar og si kuan Amy Marcos nga di natadinhi. Abandon ship na yon. So kini si Tiangco
tanaw niya medyo alanganin gyud. Mao na ilang strategy sa Mindanao, ang ilang gigamit sa Mindanao ang strategy day mao'y gamit sa Cebu. Kabantay mo mga ang mga senador sa alyansa dili sa ingon nga kuyo gyud nga as alyansa. Iyahay sa Cebu nga ngitag diskarte unsaon nila. Okay, at least dili kay maklaro mahigala nga associated sa BBM, ha? Di naman gyud, deklarar naman gyud mga higala, iproklamar naman gyud kining 12 ka mga mananaog mahigala pagka senador. So balikon ako sa 12, 5 kabuk alyansa ani, nga klaro. 5 ang kung kanila basihan ba. 5 sad mga higala ang sa Duterte 3 plus duha ni kay ta ni Camille Villar og ni Amy Marcos. Ang mabutang nato nga pro Sara kini si Bam og si Kiko ni saad man ni mga higala nga fair ang ilang treatment didto unya sa Senado atol ining impeachment. Pero og ato lang tanahon, butang ta lang si Bam, apil po ni sa mo konbikto gyud. Og si Kiko Pangilinan og si Risa Ontiveros so tulo sila nga sure diha mahigala nga mo konbikto kang Sara. Kinahanglan sila og 16 ka buok aron konbikto si Sara ni ining maong impeachment mahigalang mahitabo. Kay kung dili kabot og 16 alanganin kayo. Maabsulto Sara makadagan sa 2028 election. Straight to the point. So gamiton sa administrasyon ang tanan. Unsay ilang buhaton kay ang sa opposition sad mahigala ang katong dili gusto konbikto si Sara. Ari pud to mga higala sa kinahanglan sa makakuha pud og at least siyam ka mga senador aron mga higala nga ilang maabsulto si Sara Duterte. Straight to the point. So ang sure ini gyud sa pagkakaron nga dili mo konbikto kinis Bongo, Bato, Rodante, Marcolita tulo. Pero dako man mga higalag problema si Amy Marcos gyud ani og si Camille. Og atong kwintahon nga dili sa mo konbikto 5. So sa pikas mga kaigalaan katong previous nga o katong 12 ka buok nga naglingkod pa hantod karon mga kaigalaan og imong tan-awon si Ruben Padilla mahimong dili nimo konbikto gyud. So unom kinsa pa may lain si Alan Peter Cayetano pwede nga dili mo konbikto kay kini ang siya may running mate ni Duterte pwede po si Mark Villar nga dili mo konbikto isip siya mga higala mo oy igsuon ni Camille. Siya mo sekretary sa DPWH, pwede dili so si walo na. Unya pwede mahigala si kinini ang Subire, pwede dili. Kay dako man kayo mga higalang kay ubos nga gipulihan sa pagka-Senate President pero ni TV man ganito sa Subire day. Action mga nitong sukol mga higala gamay, ha? TV taon to gamay, ha? So medyo masiyam na. Ang pangutana ani kining si Ejercito, JB Ejercito og Jinggoy unsay baruganan. Nya to apa si Joel Villanueva. Unsa may baruganan? Og si Win Gatchalian. Basta ang sure gid ani nga mo konbiktong Sara, tan-aw ko mahigala. Ang sure nga mo konbiktos pagkakaroon ko tong tan-awon. Bisan lagi spam lagi di pa mo masiguro kay lahi man tong iyang kuanday. In fact, tanaway ang statement medyo lahi o matod pa doon at nahibawan may gala nga gi-endorse sa Iglesia ni Cristo ubo sa ilang iyang saad nga dili isa mo konbikto nga kang Sara Indeken kana mga hungihong lana. Pero kung atong tan-awon ang sure gyud mo konbiktong Sara kini si Risa Ontiveros. So atong ipon pila ka buok ang mo konbikto Risa. Isa pa kinuha ka tulfo ibutang ta lang kay nag-away naman sa mura magni attack na sa ning duha ka tulfo day mga Duterte. Kay of course kung by 2028 ang plano nila tulfo mo ilang ibangga mo isponsoran sa administration kundi madaas Martin. Si Tulfo mo ilang padaganon. Ang problema lang karon si Erwin Tulfo ikaupat man. Unya kadto si Rafi Tulfo di masagot to number 1 ang i-consider gud nimo sa Senate. Ang number 1 senator ka medyo duna kay humot kas mga tao ba. Importante man gud nga inig-survey or kanang election result maklaro-klaro mahigala nga kuan
Kusog ka daan ba? Kay kanang kwarta, kung dili ka kusog daan, ang kwarta kupras lagi mahitabo lagi ni store. Masayang ang makinarya sa Megala, kapila na mahitabo labi ng nasyonal nga eleksyon. Straight to the point. Ang mga tao, ana, kana, suito na kay mga tao, labi na social media, di pa mahigalay atong kuan. Mantigo na sila mahigala, hanas kay mga upras. Dili sa Cebu lang daan, sus, ang leader palang daan, paghatag sa kwarta dako kay gastos Governor Gwin. Unsa may nahitabo? Ang kadtong mga kinigon mahigala sa mga dato na daan, kana unsa ba kanang kauna mahigala kanang Jollibee McDo sa mga dato, lahi nang po ilang level. Dahil ga steak na maputos sila ni store, ga salad na masadto. Nag-fine dining naman to mga dato dito, nag-buffet dito sa mga hotel. Pero kining sa mga kabos ba, malipay naging kay na kasud og Jollibee, mga higala, kasud og McDo, gidang pamilya. Ha? Manusudlan na to dito, nangatawa dito, nakapag-upras mito ni. Kamalipayon yun nila mahigala nga, kuan, dawat ko na, palista ko na, pikas ug pikas ni store. Hasta ang purok leader, bida, maayo na oy. Nagpamanicure, pedicure, nagpariban pa. Nadaot dito mahigala. Niining kantang kukuprasa, ha? Kuprasa kay wag tuo atong grasya. Sumuna nga kung imong ipugos, ha? Ipugos nimo og padagan sa Martin, wa di magsilbi gid. Sultian ta lang gimudaan. Ang administrasyon pangita mo lain. Ayaw gitaw ipugos Martin kay mausik niyo kwarta. Og si Tulfo, Rafi Tulfo di po siya number 1. Taw ha, si Erwin Tulfo ron nga mo ilang giplanuhan mga Tulfo unta mo ilang top in 2028. Timan ana mo nga si Erwin Tulfo number 4 ra siya ron. Unya si Rafi Tulfo di man to number 1. Si Rafi Tulfo na tumilabay ang eleksyon ikapila man sa ika-number 3. Ang number 1 at the time si Ruben Padilla. Ikaduha mahigala si Loren Ligarda, ikatulo ra na si Tulfo. Straight to the point. Rafi. Sa laktod pa kay istorya, ang unang eleksyon, unang set mahigala sa 12 ka mga senador, pinipilaban mo number 1. Kisa man Ruben Padilla. Ha? Number 1. Karon po ang number 1 pinipilaban gyapon sa Bungo. Straight to the point. Dako kana manghigala ang tanawono nila. Unya, si Manny Pacquiao tao, no? Taga Mindanao man unta ni day. Wa gid kasud taon sa Manny, ha? Nalanganin gid taon sa Manny Pacquiao mga kagalaan. Wa gid. Sila si Kuan Tolentino, kisa pa ning uban wa makasuod sa alyansa day, daghana nila eh. Dali lagi abandonship si Amy Marcos, mga higala o si Camille. Tanaw na, kaning kansyong kong analysis sakto man eh. Pag-analyze nila mahigalab, wa naman. Human gyud sa pagpirma nila nga impeach si Sara, affected na daan ang ilang Mindanao nga campaign. Apil ang Cebu. Affected na sila. Mo na isulti magila ni sa insider nila ba. But si Tiongko, kini iya, kung magaling iya sulti, kana na ang in public man niya gisulti gyud mga kagalaan nga apiktaran gyud sila ato, no? So, tanawa, ingon si Tiongko mga higala. Ngano man nga ilang matupa niya self-inflicted kini sa to pamura ni siya na kana bitaw madagma bitaw kanistor sa mga galingong kiat. Wagi lang nakaingon, kailangan pasangin lang Tiongko, nakisikisa Tiongko, ayaw ko yung pasangin li. Ako maoy, campaign manager, di man gini ako nga, kwadra? Ha? In fact, di ni man akong sa nga, kini mga isyo nga nang gawas. Ha? Matod pa niya eh, sa diha mga higala nga, na-file o napasar sa House of Representatives, ilan na yung gisainan mga higala, gipirmahan ang impeachment. He saw that Mindanao had solidified against them.
Straight to the point. Binisaya pa mahigala ang ilan nakita nga ang Mindanao mahigala ni Kuan Jud naghiusa against sa alyansa. Ha? Unya matud pa niya ato tiwasog analisar ni ron og sa iya pong gisulti ni Chongko. Ilag yung campaign manager sa alyansa nga misulti na ron. Kisi-kisi ng sulti kay ngano siya may gipasingin lang. Straight to the point. Now atong balikan mga higala. So in the next 3 years medyo doon na kalainan. Panindaan na to. Na kalainan kay si Marcos mahigala isip sitting president. Padong naman siya mga higala mo tiko mo. Saup. Padong naman saup. So malagmit ang ubang mga congressmen ini o ubang mga senador dili na basta-basta madiktahan. Mamo toy naka kuan unta kung ilang gi-impeach si Sara sa first half. Isog pa kayo mahigala powerful pa kayo si Marcos. Kining second half na, medyo dili na inana sa ka-powerful, kay padong naman kahuman. Murabag ka na bang padong na mahuman imong termino, wa na. Parehago na pala. Butanta ha, nako example. Kini si Gobernador Gwendolyn Garcia. Pildi naman. Unya, Gobernador gihapon sa kutob sa June 30. Kanang Gobernador ka kutob na June 30. Hasta ang empleyado sa City Hall pwede magpa suguon kang Gwen, murabag pwede man og magpa bungol-bungol lang ka dahi. Lahi ba o ka na bang labi pag nakakuhag bagong mandato, siyempre, kurog tanan. Pero karon mingo man nga, okay lang ko po ito. John 30 na ba kakutob? Yo, padong na saop ba? Ha? Kinis BBM, padong ni mga higala saop. Ang mga congressmen ay ni, kay timan-an mo by 2028 nga election presidential na. Lahi ang presidential, lahi ang midterm. Problema man ginang midterm, may galag opposition ka, bidadako ang problema nimo ng midterm election indakin. Wa man kay mga kauban dito, may nidagan o presidente nga maoy imong masandigan. So unya, unsa man nimo na ang mga gastuhanan ana tanan. Bisag ang gasto lang ta sa partido, sa kadako gasto guna lang mga watchers tandaan. Lisod-lisod man na. Pero kung inikabot na mahigala by 2028, kini mga congressmen ni sign mahigala batok ni Sara Duterte. Na timingan ani ron ang uban ini wa man ganahig panagan gud og congressman sa ilang mga distrito kay midterm lagi. Kanang midterm election problema man gyud ang dako. Gawas og kanang mga distrito gyud mga higala nga ikaw o dagan ka congressman. Kuan gyud ka, kumbati gyud ka bahala nag wa kay partidong klaro diha nga kwan. Oh. So tanawa kining mga namirma mga kagalaan batok ni Sara Duterte. Si anak kadunay kontra nga ligon-ligon gyud si Janice Salimbangon. Oh, tanawa. Pildes Janice. San Simura na ibag-orong congressman. Oh. Kunya si San Simura may gala mo iyang gi kuan dito. Dito sa 4th district mo iyang gi bula og maayo dito mahigala nga tanawa hinpirma na sa impeachment ni Sara. Mo'y gisakyan ni San Simura day. Oh. Unya inigabot by 2028 ani. Kining mao mga congressmen mangita ning pamaagi unsay ilang sitwasyon gyud kay by 2028 election presidential na ganahan ang mga tao aning managan o congressman gyud. Labi pa og mga linya sa Sara day. So naa kay kwartang kaugalingon di la pod mo salig nga dito sa taas ra pod. Pero ang mga ligon ba nga mudagan nga dunay fight ka ba? Na makasarang ka plus naa karon kana lagi dili na ma-impeach Sara. Pero ma-impeach nila okay. Ang problema kung wa ba kailain nga pwedeng field sa mga Duterte diha. Mo nay kuan daron. Tanawon na sumuna ngang careful ang mga congressmen ron o ang mga senators ni ining magpadoong ang presidential election. Careful sila. Tanawon na gud ito ng palidan. Ibutang ta kini karon labi na si Pam balik 4 na mo gobernador. Sa Sugbo lang daan ha. Kining Sugbo lang daan may gana manikay-sikay ning ubang mga congressmen kini mga mayors. Unsa ilang pamaagi. Kay ibutang ta sa congressman lang daan kining diri sa 5th district. Kanang 5th district sa una, mga Durano may nagkontrol anak diha.
Karon ang habilin sa mga Durano, Danao na lang. Ligon kay Doc Prasco diha. Bisag ni pirma ni sa impeachment mga higala. Kay tungod sa back-up po sa Kapitolyo, Indekin. Mamana, si Gwen din nag-back up sa Kapitolyo. Ang resources Kapitolyo maoy ibubo dito sa 5th District. Malkan siguro kinsay mo kontra dito. Pero karon og si Pambari 4 kamao siya mahigala na. Nya mo pusdak siya mga kaayuhan dito sa 5th District, labi na ka na mga hospitals. Iyang ayuho na sa iyang gisaad. Tarungon niya na. Dito sa Camotes, dunay tarong hospital. Dunay doktor. Dunay mga tambal. Mao man ni problema ron sa Kangguyen mga higala. Lahi ba ang mga hospital sa Davide o Kangguyen? Marugwa niya matagaig prioridad ang mga hospitals. Diyan mga doktor diri nga nag-post mga kagila ako ning isgutan ning post sa doktor. Ato lang timing ta lang sa oras. Og makadeliver si Pam lang yun, ayuhon lang yun niya. Maglisod nagbalik si Gwen. Straight to the point. Kay ang margin nga gihatag mahigala ni Pam ngadtong Gwen, layo kayo. Nya labi pa linya sang Inday Sara by 2028. Nya si Gwen asa man sa linya sa ni BBM. Nya labig linya sa ni Martin. Kay si Martin mo ilang ipugos og dagan. Musamot mga higalag kalampaso gud. Ini po mga congressman, maningkamot po nga di mimulin niyang Martin. Uy, Jesus, Ginoo ko, kiss of death na. Lisod na. Basta, kini si Pambari 4 mo, deliver lang yun. Atong tanawon, mahigalang makadeliver siya, pero mo, bantayanan lagi ni. Kay si Pam rabay nag-inusara, ang vice governor kontra partido, ang board members kontra partido. So pwede man nga ila ng maniobrahon niya nga unsay gusto ni Pam babagan nila. So dili maka-deliver. Kanya mo ipanabi sa mataw tawaway na himo ang gobernador. Ay nana. Pwede nan lang himoon. Pero magbantay ang media ana. Mo nang dakog role mahigalang media tan-awan ninyo. Kung naay mga plano si Pam Bari 4 do na sa mga higalay mga proyekto, check and balance mo. Mo ni nakanindot kay sa una god si Gwen may gobernador ang tanan iya tanan. Magkasinabot silang tanan wa na gid ta mahibaw kung saan na ilang mga pamaagi day. Pero karon at least naa mo ron lahi og partido okay ra po na. At least do na mahigalay check and balance. Pero maniid mis media kung kanang pagbabag ninyo valid ba nga pagbabag okay. Pero kung babag nga politika ra gyud politika kay bawo sad may anak tan-aw. Labi na kung plano proyekto para sa mga pobre, mao gani ako simple naman ni akong kuan diri ba? Kana na ang kumpas diri. Simple na ni ako mahigalang requirements diri. Dili sa ingon nga atos lang kuanon. Kami diri sa media mahigala, labi na kami sa DYHP. Di na ko ingon nga kuan gyud ha. O DYHP lang, I can speak for and in behalf sa DYHP Aramin Cebu. O sa IFM, kami sa Buyki diri. Ang amo na bantayan mo na mo diha sa Kapitolyo, gikan sa gobernador, ngadto padong sa board members. Nagtarong ba mo sa inyong serbisyo? I-deliver ninyo ang inyong gisaad sa mga tao. Kung dunay pagbabag sa proyekto ni Pambari 4 kay angayang babagan, okay. Kasabot man tamo-tanaw na nga, angayang babagan to, okay ra to. Check and balance ba? Pero dunay plano para sa mga pobre. Unya, magbabag-babag yun mo kay inyong gusto nga inyong sabutahe nga aron nga way nahimo si Pam, kamao masad mi mo tan-aw diri sa DYHP. Amo sad mo diri nga roll colon kamong mga vice governor down to the board members. Unsa may rason ninyo nganong inyong mababagan labi na para sa ospital na. Simple lang ni ako ding pamaagi ni Store. Basta proyekto sa mga pobre ayaw babagi. Simple ra. Straight to the point. Mubabag ka gani. Kami amo pong i-report sa kanginan nga ni babag ka nga way hinungdan nga pagkababag, Ala katawhan hukmin ninyo ni sunod. Ini mga tao ra ba mahigala bida, mantigo na gyung muhukom, Mao gyud po itong buhaton, Kato akong gitudlo ninyo nga mangupras tabi sa guwatay kalubihan. By next election, kung kamao mga higala si Pambari 4,
o makamao siya, mo hinahinay na ang umang mga mayor sa niday, mo hinahinay man gyud og panikay-sikay. Labi na by 2028 lahi ang political climate by 2028. Lahi ang political climate by 2028. Ilang ipindown si Sara para hindi nakadagan Sara. Ang problema ron si Bato o si Paulo Duterte or si Basti basig makakuha ba og simpatiya og ilang anaon si Sara or number 1 na bas Bongo in town, ha? Straight to the point. Yes, Bongo ra ba mahigala mura ra ba og anak-anak sa Duterte? Pwede diwa gid damhan istorno makaingon ka ba nga pida. Kay kasabay o Sara kana Sara gud unta mahigala. Presidente na ko ni dayon pa na 2022. Ang tanan nga alain unta niya tanan na ayang papa sa Malacañang, tanan PDP laban, siya kusog sa survey. Wa man niya kay iya man gipalabi ni BBM. So posible dili gyud para iya ang pagka-presidente. Pwede. Pero matay no di ka kahibaw dahil no nga dili gyud kang Sara para kang Bongo gyud ay. Ang tanan mga higala nga posibilidad na aman. So karon og by 2028 Sara Duterte linya si Pam bali 4 o kinsay mga diya sa congressman nga managan linya. Medyo kusog-kusog man na kay naamay presidente. Lahi man on midterm. Unya bida. Mao mo gina mahitabo or di impeach si Sara Bongo may mudagan diha. O di si Paulo Duterte or si Basti or di ganis Bongo. Medyo kusog yapon isto lahi ba gyud og way leader to sa taas. So ang mga congressmen nila sa ubos manikay-sikay gyud sila either mo balitok sila or makigbangga gyud head on. Karon kinis Doc Frasco pananglitan. Ang nakalig-on in Doc Frasco diri sa 5th district tungod sa Mihuras Kapitolyo nga gibubo dito sa 5th district. Kung kamao si Pambari 4 ana ug ang iyang circle akong panghinaot lang ha. Ngadto kang Pambari 4 mahigala karon gitagaan makagmandatos mga tao. Ayuhan na imong mandato. At serbisyo higtaro ang katawhan. Ha? Kanang sinsiro nga serbisyo ba? Unya, kana na ang imong team pod, ang imong transition team nga kanang makamao do nagi kasing-kasing sad for public service. Para nga makadeliver ka kay og ang imong mga tao diha gud pulos ang way clerics lisod sa kana. Subutangan nimo mga department heads nga maantigo gyud nga napoy kasing-kasing sa pagserbisyo. Once ma-deliver ni unya by next election day tanawa. Doc Frasco Indekin. Kontra si Isdurano may padaganon diha as congressman sa 5th district. Isdurano may padaganon kay tanawa na ha. Kung kining 5th district mga higala na Kanandanao ilaman na mo na may nahabili nila. Si Isdurano medyo doon na siya medyo ang iyang aura ba Indekin ba? Mas madawat sa mga tao ang aura ni Ace. So si Ace Durano Mudagan versus Doc Frasco sa 5th district. Back up by the Capitol kay si Pam naman mo inaa. O kamao sila mo diha. Unya si Doc Frasco linya ni Martin Romualdez. Unya si Pam bari 4 linya ni Sara asa si Ace linya ni Sara kanang linya ha. Medyo malanganin si Doc Frasco in 5th district day. Ha? Unya usa pa man dito sa Janes sa Limbangon, napildi na mga nito Janes sa Limbangon doon sa 4th district, daghang kwarta sa Limbangon na ug kwartahay lang pubida. Pero pildi. Gigamit isang simula dito kay tayo pirma na sa impeachment. Kay katugong mga congressmen kung dunay nakadagan nga lig-on sad nga neck and neck ang fight, ang uban ko duwa mangoy kay ganahe nanagan kay midterm lagi. Nyawa po sila magdahom nga mahitabo tong Duterte nga doon na impeachment, gidas Duterte sa dahig. But next, by 2028, lahi ning political climate. Straight to the point. Now, atong balikan, may ganitong mga hisgutanan rong buntaga, mga kaigsunan. Kay, mo lagi ni, daghan pa magmaterial sa PDP ang kalakiharon kontra sa administrasyon. Ambot lang kaha mahigala ang sa habig po sa pink. Posible mo balik si Leni Robredo. Posible. O para mag-three-corner fight sad. Kung mauho na mahigala. Ang pink karon doon na sa kandidato. O ilang ipabalik si Leni kana kung kumusta man to si Leni sa Naga Indekin. Leni Robredo sa Naga. Okay na. Makapakita siya maayong record dito as mayor sa Naga. Kanya mo balik sa dagan pagka-presidente na magi mo back up itong Leni. So ang Leni Robredo og mawa si Sara ang iyang ikabangga si Bongo. Kana murag
Anindot ang dagan sa eleksyon. Ang administrasyon nun may muragwa pa sila ilang kandidato hinoon. Kay medyo alanganin man mahigalas Martin o di Martin ang tulfo mo ilang padaganon. Bida, di pa kita makasiguro aning dagana mahigala. Okay, mahigala wantay kong oras nga nalas kiniti pag ang puwersa sa DYHP RMN Cebu. Ako sa kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo pinagis pangingon sa tanang panahon o sa tanang higayon dalaygon ng Dios. Mayong buntag Pilipinas, tatak RMN.